dili lang sa atong nasod kun dili sa tibuok kalibutan nga a matter of kuan lang no, a little kuan disagreement sa magtiayon or dili magkasinabtanay mo diretso dayon og desisyon og bulag. So murag wala na hatagi og bili ang kaminyoon Ate Jane. So atong i-welcome mga ka-feelings kung unsay ikasulti ni Ate Jane karon sa problema sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan aning kahimtang sa atong kaminyoon. Yes, Ate Will. So, siguro ang ako lang maipakonsayahan, no, nakabot naman niya ang desisyon pasira pod sa iyang ingon pa obserbasyon or pag kuan sa iyang asawa. Ate Will, sa sinugdanan siguro makaingon ta nga dala kay di ba og magbuntis ang usa ka babae, maotro man gyud ang mga hormones. So masabtan gyud nato nga usab-usab ang mood. Kung mag-mood swings man galing ang mga babae panahon sa ilang menstrual period, mas samot, mas lala pag naa sa kanang stage nga nagbuntis, labi na kanang sugod pa siguro, no, normal na nga naagi kausaban sa batasan sa kung unsa ang tawag aning mood sa usa ka babae pag magbuntis. Siguro din nga mga tay masabtan nato, pero if after anak nga panahon naka anak na unya maora gihapon dili na naati bilingon pa dala sa pagbuntis. Yes, kinaiyan na gyud na niya. So sa atong mga previous nga mga topics, no, nakakuan na ta diri, nakasugat ta diri og about sa lalaki. Kung kinaiya na niya, kinaiya gyud na niya. Pero dili man ingon nga sa lalaki ra. Sa karon nga panahon tungod lagi anang huna-huna gani, sa ako ra ni ako ra ning pangagpas tungod anang huna-huna nga mubalos magbinaslanay. Yes. Mao na ang hinungdan naka-trigger sa mindset sa matag usa, dili lang sa babae, dili lang sa lalaki, sa matag usa nga pag once nga nakatilaw ta og pagpangilad or kanang pagbinuang, ang huna-huna is mubalos. Ang kuan man gud din nga ang kasakit nga imong na-experience, ang kapait nga imong na-experience, ang dili maayo nga pagbati nga imong na-experience, nga nung ibalos manimo, nga kabalo man ka, nga dili maayo, dili lalim, maingana, no, maka-feel og ingana, pero nga nung isumbalik pa manimo, labi na, kung lain na nga tao ang ingon pa panimaslan at iwila. Usag yun na sa mga questions sa akong huna-huna dati pagikan pa high school, naka-experience ta og mga kaila, mga amigo, barkada nga ingana gibinuangan unya manimalos, mugamit og lain nga tawo, mugamit og mga instrumento og lain nga tawo, pwedeng gamiton to para pasiloson, pwede pong makigrelasyon sa uban pero didto mubalos. Mao na ang mga pangutana gid sa akong huna-huna nga sakit man kaha, wala man kakakaangay, wala man kaha nimo ingon pa na appreciate or naglisod man kaha ka sa pag-overcome ka na nga feeling, pero nga nung ibalik pa man gihapon na amang good siguro sa tong huna-una, ano, isip sa katawo nga gansita kung di ta makabalos. Pero unsahay mga ka-feelings, no, ang angay natong buhat, ang mas angay natong isipon is unsaon nato pag-escape kana nga kasakit, kana nga kapait nga dili ta ingon makaagrabyado pa og lain nga tawo. Nga instead nga mubalos ta sa ilaha is pasagda na lang nato na sila na lang na ang ingon pa magbit-bit sa ilang konsensya kung unsaon na nila nga naa sila'y natamakan, naa sila'y napasakitan nga tao, nga ma-realize nila nga wala tay ingon pa gibuhat nga pagpanimalos. Pero aning manggod hangtod nga dadala sa akong experience, no, tungod ingani dati makuan nimo nga dinogdaog daw ang mga babae, pero karon may say na ang mga lalaki, kay ingon pa dili lang sila lang mga lalaki ang nagbinuang. So sama ingani nga medyo nadala na pod na cut on taraw ang mga babae na nakabaloon sa ang pagpanimalos, pero maulagi na nga instead nga naa kay ma-learn gipadayon og practice hangtod nga dili na mao, hangtod na ang tao nga nagtinarong giapil
Mao ni akong pangagpas karon sa babae. Og syempre, ang nature sa usa ka tawo, aminon man nato or dili mga ka-feelings, na nature sa usa ka tawo, hiyas sa usa ka tawo gyud ang kanang mapahimuslanon. Once nga naka-experience ta nga taas og pasaylo, gisabot ta, usahay dili nato makontrolar atong kaugalingon nga taman ra ta din ha, enough na to, sakto na to, kita na pod ang mosabot. Kana ganing feeling nga okay ra bitaw na siya, wala bitaw siya nagreklamo, wala kana bang maghulat pa ka og naay someone or something nga certain nga panghitabo nga ma-feel nimo nga wala na siya ganahi. Unya, pag once nga nagistorya na siya ato, ikaw na pud ang masakitan, matandog ang garbo. So, dinha na magsugod ang panagbikil. And syempre, naa naman ang ingon pa naandan na, so dili na nimo kaya mo back down or mo atras sa kung unsa ang imo kay gipasulabi na nimo kung unsa ang imong naandan, which is wrong. Sa nahitaboan ni akong pagsabot sa iya ate is naabusaran gyud siya tungod sa iya ka maayo. Kay naman ko hitao ate Jean nga pagka nakit sa mindset sa katao nga kung madala gani niyon nga madaladala lang ang usa ka tawo murag magsalig na, di ba? Mao na ang pagkaabusado. So sa iyang nakabuot nga desisyon ati Will, naaghapon iyang pag-question kung sakto ba daw ang iyang. Para sa ako enough na to. Yes, enough na ang mga panahon nga imong gihatag sa iya. And the moment nga nagtiner siya og lain nga ingon pa bisan ako personally ati Will no, dili lang siguro ingon nga kuan ta dire. Pag once nga na anak ko'y nakita or na feel nga something nga medyo dili na gyud kuan, labi na akong out na sa akong knowledge ba kanang wala ko kabalo ba kanang salain na lang nako nga tawo manibalaan. Lisod gyud ati Will, ambot lang kahaog ma-recover pa ba pero lisod na gyud sa pagdawat. Dili sa ingon na nagpiniling ko no, pero sa kung huna-huna luod na gyud ka kaayo. So kung imong sa imong desisyon nga ing ana okay ra nasabtan para sa ako sabtan ako ang imong gibati. Ang kuan lang din is ang consistency nimo kung kaya ba nimo mabarugan ang imong nakabuot nga desisyon aron matuldukan pod ang pag-abuso sa imo ha. Ipasabot lang sa imong mga anak, normal man gyud nga bisan og sakto ang imong side kung unsa man galing ang imong gibarugan, normal sa mga anak nga mobati gihapon sa kung unsa ang ingon pa pagpangayo sa ilang inahan og tabang sa ilaha. Ipasabot lang sa ilaha and dili man nila as in ma-absorb gyud dayon karon ngadto-ngadto magkabutan magkadako sila makuha nila ang pinakapunto nimo. So maorto ang akong kuan sa atong letter sender karon. Yes, salamat Ate Jane no, mao tong mga ka-feelings ang na-feel ni Ate Jane para sa atong letter sender karon. So aduna ako'y gamay ikadugang no para sa ato letter sender nga sa imong mga pangutana nga insakto ba ang imong desisyon kay nga di na makig-uli sa imong asawa kay tungod nga nahasol na imong hunahuna karon. So sa amo duha diri ni Ate Jane. So insakto na siguro ang panahon nga imong gihatag sa iya. Kay more than kuan na ang imong pagpangga sa iya nga gihatag atong panahon nga nag-ipon pa mo apan giabusaran naman kaniya and then siya man mismo ang naog sa inyong panimalay and then nagninyo og lain dili lang ka isa kung kaduha na gyud. So siguro panahon na nga ikaw ang imong desisyon nga pag dumili na sa iya pagdawat so kuan na lang gyud effects na siya ayaw na pag paling-paling kundili imo na siyang paano imuha nang ipadayon nga dili na ka makig-uli kay aron bisan pa kung mag-uli mo wala gihapon ay kapuslanan kay mo balik gihapon ang iyang kinaiya bisan yes oo kay na naman sa iyang hunang-huna nga kaya ra kaniya no abusaran kaya ra kaniya kaning kung anon Ate Jean palang kanang na may uban nga lambing-lambingan lang and then haylo-haylo lang so madala na okay na so insakto na okay ra man siguro nga mo nagingon nga maayo pay magpuyo nga mag-ino Sara kay wala pay problema di ba inana ang imong kuan imay butang sa imong huna-huna karon nga mabuhi man ta kung walay partner so i-focus na lang ang imong time sa imong mga anak total dagko naman na sila wa na nagkinahanglan o paano
pag-care kanang kuan lang gyud ba pag-atiman nga sama sa usa ka bata. So kanimo Jake no hinaot unta nga imong mahatag ang maayong desisyon sa imong kinabuhi kay kung kita nasayop mo nagiingon Ate Jen nga nakapili ta og wrong partner o wrong person sa atong kaminyuon. So dili na maklikayan, dili lang ikaw ang nakabinbin anak ko, dili daghan ang mga kaigsunan nanto karon nga nakahimo o nakapili sa wrong person nga ilang giminyoon. So na day mga kuan Ate Jane nga dili gyud kalikayan nga mga consequences nga mga minyo gyud ta sa wrong person. Kay tungod sa mga rason nga niini nga gihatag ni gikan sa smartcouple.net. So ang number 1 nga rason sa dili malikayan nga problema no nga ang number 1 is spiritual misalignment. So kung maminyo di ay ta og kaning dili ta pareho og huna-huna or nagkabangi ang atong mga pagtuo, isa na siya nga hinungdan. Dangerous di na siya Ate Jean kay dili man ta magka kuan coincide di magkasinabot kay basin ang asawag bana mo na hinoy magkaog mo sila na hinoy magdebate. Yes. Biblically Ate Will na abaya na. So mo ni gingon diri nga kinahanglan mamili gyud ka no pero dili kalikayan Ate Jen nga naay magpa kuan no mo na convert lang sa pagtuo tungod sa ilang love nga gihatag sa usa ka tawo apan dili na og dili willing og gyud. dili kinasingkasing mobalik ra gyud na siya. So mo na hinungdan. So number 2, emotional and mental abuse. So miring arong partner is very dangerous tungod kay muka damage na sa usa ka huna-huna sa tao labi na gyud no sa atong emotional and mental well-being kay kining mga words nga mga masakit Ate Jane nga murag ka nang easy lang sila makalitok para sa imong bana, para sa imong asawa, wala ka naghuna-huna nga ang tao baya na kasing-kasing masakitan bisag kuno murag giingon nga mga sharpen words nga imong ihatag kana lang number 1 nga isa nga wa kay buot ano bitaw na buang ka kanang mga inaana nga mga words madungog nato na sa mga magtiayon na sa ato palibot daghan ko madunggan ni ana Ate Jean no sa kanang actual gyud nga nahitabo sa ilang kuan panimalay. So number 3, conflict ng decision making. So kinahanglan mo nay kuan nga di malikayan nato nga ang usa ka partner nga dili gyud mo oyon sa imong desisyon murag permi gyud siya Ate Jen kana Oppose. Yes, opposed wala kay correct nga sa imong buhaton nga mga desisyon permi lang siya right. So ang imo tahon ang imong mga sugyot suggestion walay bili. So isa sab na no nga unta nga likayan sa usa ka ato no sa atong pagkamagtiayon dapat irespeto pod nato ang pagdesisyon sa usa ka sa partner nimo kung na siya desisyon so respeto mas maayo siguro Ate Jean suggestion paminawan sa okay oo. So number 4, financial instability is important in every life of a person but siya may makahatag og trigger kuno sa pagpabag-o sa kinabuhi sa tao. Kay kung madaghan na ang imong kwarta, mo naman ay hinungdan Ate Jean nga mabag-o na sab ang imong lifestyle ug magpakaluho na ka mo ato murag dili na ka maka huna-huna kung asa kagikan or di na ka makahuna-huna sa imong isip ka tawo. So okay lang kung kanang makatao ka. Mabayluhan yes, ang mga priorities oo. Ate Will. Apan kung i-priority nimo ang imong kaugaling murag bupod ni ang money sa mo'y maghatag sa tao og pagka mo dito sa pagbuhat og daotan. Kining adultery. So ang adultery mo nag-ingon nga kung naay magbitri sa usag-usa sa kaminyuon. Ang number 7, stress and anxiety. So dili nato malikayan nga pinaagi sa atong pagpili sa sayop nga tao nga ato ginang daghan gid mga abusador, mag-abusar no?
nga maghatag nato og kanang walay peace atong hunahuna ug ang atong pag-uban sulod sa usa ka pamilya walay harmony. So makakos na ate Jen og stress, mga kabalaka kung labi na anay physical abuse. So di ba na may uban gud nga partner nga tungod sa ka high blood mo diretso Kapandapat. yes mo diretso rag dapay sa partner. Okay lang babae ang mo dapay kay gamay-gamay murag di kayo sakit siguro kay gaan ra man ni ato kamo. Kaysa lalaki ang mo dapay sa imo so makakita tag aninipot. So mo na tulik kay ano imbes nga mingon nga ang at kuan ang buwan kabuton or ang bituon kabuton ihalad and then nakakita na hinuon tag bituon kay na kuano na nasampalan. So number 8 ang divorce. So kining divorce mo dakong kuano sa karon nga panghitabo sa atong society. So pinaka bisag gamay-gamay lang nga mga hinungdan iadto dayon sa pakibulag nga Nagsalig na. nagsalig na nga gihatagan na kaani nga mga balaod. So mo na giingon nga kung sayop ang atong pagpili sa usa ka tawo so naman ay makita nato nga dili ta magkasinabot so moadto gyud dayon ta sa divorce or ano kay dili man pud maayo nga labi na pasakitan na ka or unsaon na kadiha na naning mga daghan mga abuse gihatag sa imo di pa kuan sa imo di pa dama sa imo so alang-alang magpakapatay na lang pud tanong magpakalukog so mo nang gihimo ang balaod nga divorce o annulment aron pag-iwas no sa isa usag-usa nga mapadayon mo ato na noon sa kaparautan sa usa. So last, untimely death. So mo nagiingon nga ang kasagaran karon untimely death mo isa po na siya nga mahitabo kung nakapili ta sa wrong partner kaya ang kasagaran uban ati Jane moadto na sa suicidal thoughts bitaw nga di na siya makaanto sa gibuhat sa iyang partner sa iya ha makahuna-huna na lang hinuon nga maghikog so di ba kalit nga o daghan nato nakita ana sa atong sa ato society karon nga tungod atong mahibaw-an nga tungod sa problema sa asawa sa problema sa bana naghikog na lang hinuon so mo na siya ay ang mga causes no nga kung effect nga kung maminyo ta sa dili insakto nga tao para sa atong kinabuhi. Ang atong napiling quotes for the day. Sugi kani sa Mind Journal. Nag-ingon, the pain of marrying the wrong person is worse than your present fear of not getting married before. So, Ate Jean, gamay lang pagpalapad para sa ato tanan, no? Meaning quotes na atong napili. Yes, Ate Will. So medyo witness ko sa ingana nga sa ingana nga pagbati. Lisod gyud maunay gingon mga ka-feelings no nga lisod nga buhian ang experience nga nakahatag sa imo og trauma or kasakit. Kay bisan og unsaon nimo og kumbinsi imong kaugalingon, dili nimo mailimod nga bisan pa man og ni try ka og move on, ni try ka og buhi sa kagahapon, dili nimo malikayan nga the moment na ay butang nga makahinumdum sa imuha sa mao nga experience mura gihapon ka og gibalik pagbutang didto nga pwesto didto nga kuan. So mas sakit, mas lisod ang experience nga nasugamak ka sa dili mao nga tao more than sa kanang kahadlok nimo nga mosulod sa kaminyoon. Although wala ko ingon nga naka-experience pa ana sa akong kaugalingon pero makakuan ko no base sa akong obserbasyon sa akong mga na-witness nga may ingana may ingon pa may failure sa kaminyoon. Pero manghinaot rata sa may mga ingana nga experience nga sa ngadto-ngadto ma-recover or malampasan na ninyo. Syempre, inubanan gihapon sa mga pagpanata o pangamuyo nga lamdagan or hatagan og kalig-on og kadasig ang atong tagsak-tagsak ka mga huna-huna og kasing-kasing nga magpadayon gihapon makit-an ang kaayuhan sa mga experience versus sa mga mali no or kasakit nga ato nga naagian.
Yes, tinuod yun ano nga, kinahanglan sa wala pa makasulod inyog yung swituhon or pangitaon ang insakto si Mr. Right o Miss Right ang para sa kinang partner. Di No? magpadalos-dalos. Yes, di yun magpadalos-dalos sa pagdesisyon sa Kaminoon. So, karon ato ipadayon ang atong Bible verse for the day. Naggikan sa sulat ni Matthew 6:33. Nga nag-ingon, "But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." So tinuod din na no nga kung unahon gid nato ang Ginoo sa paghalad sa atong panahon, paghalad sa atong mga abot bisag unsa ati Jane nga atong ihalad para sa iya aron siya pagadaygon ug himayaon na kaniya ang gahom sa pag-provide sa atong tanang panginahanglanon sa matag adlaw. So dili ta angay magkabalaka kung kita naghalad ngadto balik sa Ginoo sa tanan niyang gikinahanglan nato. Yeah. So way pagduha-duha gyud Ate Will, proven na gyud na. Dayon sa atong panag-uban uban karon ning kahaponon ug hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Yes, kini si Ate Jean. O kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.